Aduna kita'y balita karong orasa. Aduna'y duha ka armadong lalaki nga nayukisawaag diri sa Siquijor nga giinganan siya o si Abdul Jakol o si Toknoy Orotano. Ang dili ta magkumpiyansa ani nila kay kini sila membro sa Balbahutog ug Suramba. Lah, kinsa maron? Unsa may ato mga boss? Boss, ngay may kanon dia, boss. Sige boss. Kanang anlires ha, kanang nay pagpato. Sige boss, magkuha sa kwarto boss. Lingkod sa mga na boss, pagatang na mo. Dara mga boss, pasensya ra gid boss kay mo ra ginay. Hana ra mo ha kay magkuha sa kog tubig atong sulod. Hello mga sir, nakoy report diri sir. Na si Toknoy Ilocano diri sir o si Abdul Jakol. Dali mo sir kay apat pang napa sila diri. Sige sir, sige sir. Okay Tim, pag-andam na mo kay nanay naka-report nga naa si Abdul Jakol og si Toknoy Ilocano nangayo og luto paniud to. Muna na ilang last paniud to. Ulat sa dong no. Asa day kadalaga na si Abdul Jakol og si Toknoy Ilocano. Nakita na ako sila sir, hani gito sila sir. Gadlaganay gito sila ganiya pag gumanog ka og paniud to. Manaahad to dong. Unha kuno hatog unahan gamay kuno. Mailan ra man namo nagnaay kontra kay mo buto man na ilang armas. So ang pasabot nimo ana sir, gitula naman ko nimo ana sa mga rebelde. Gamong-among naman mo sa akong kinabuhi. Ay kabala ka dong. Makagamit ka rog armas. Ganahan ka mo gamit og armas no. Kana sir, kana akong armalite sir ha. Maghawid na kag armas karon. Armalite, armalite je. Yara, armalite. Armas. Sige sir, ako'y bahala ni sir. Musulong ko ako ra sir ha. Sige, una dito. Bubaka, mauna na. Sir, anong gipauna mo to nimo, sir? Buang ginervyos ko. Ako'y gaunan ninya na buang nagansi ko. Kato na laman usa. Mga rebelde! Asa na mo? Gira yung ipangita? Bukol. Ato nang gulo singgit ha na ako, kuha na yung duna, diputahan lubi. Ano? Kay, aling mo kung kaasa. Dago sa lupid dong! Na si Jakol kapadlong nimo! Nawala man to singgit-singgit. Taon to'y kontrahan to. Layo po. Mausik puli akong bala. Basig na haring pikas. Ang bilat, wala ma. Abot ni mga wala grado. Wala man hari. Tuwa na sa unahan. Alerto, alerto! Lagi padlong kontra. Goodbye, mother father. Patay gidagay. Ay kamu dua. Atuan niyo tong na tumbahan to patay na himulsuhay lakaw. Okay, tuloy. Ako rin. Dali. Patay na si Jakol. Kaya tiba gawas lagi si Ilocano.
Dili kumudool ito. Maapil ko kamatay. Granada. Granada! Lah, norot ni mo tanan, Chip. Wa ko ni mo sobra eh. Wala dong kay asa di ka kapaingon ganina ha. Di ba ba kung matay aneh? Di ko patay pa ate lamang ko ano pa di ko tiwasan. Patay na patay na tanan, Chip. Usa man, Chip? Akong tiwasan kay siguro patay. Ay naman dong. Matay gaw sikusik pugani naman kag bala ganina pataka naman kag lampur na si mong Armalite. Ala, ulit na. Nanguli na, makaluwas ko ini. Sige, Chip. Tala, Chip. Ay tay sa no. Gitikan na laman dagay usa para makasiguro tang buhi pabaon patay na sila. Sige. Sige, sige. Patay na gid, Chip. Di na gid mo lihok. Sinukanon ka. Yati na yung uni, yawa yate. Buhay pa rin, Chip. Cuman, tiwasan ako, re. Sige, tiwasin na. Asa mo? Ikaw ba nila ka? Makagamit na ka karon. Hoy. Buhok armas dyan. Hindi na makuha na rin. Maglantaw ra, pero ginana ra gyud style mana. Hindi na makita makuha na rin. Ritsong ka. Balik. Ayaw. Nakatawa mo nung ko. Ingo po. Ayaw balik.